Salamat sa Ginoo. It's second to the last Sunday sa bulan sa July. Dagan nato mga estudyante adto na sa mga eskwelahan nga para karong year 2022-23. Magsugod na po ang on-site nga sa mga eskwelahan o hope praying nga daghan pa mga estudyante makaabot sa pagadian o makaila sa Ginoo. Amen. Tonight gusto sa Ginoo makikistorya nato pinagi sa iyang pulong o gihangyo mo nako sa pagtindog igsoon. Pwede kang hagay diri please. Sana ko kain ako diya o kana. Sa 1 Peter chapter 2, verse 9 to 10, sa English lang nako ning basahon sa 9 to 10. Pero kung magbasa ko sa Bisaya, sugdan nako sa verse sugdan ko sa verse 6. Okay. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people for God's possession, so that you may proclaim the praises of the one who called you out of darkness into His marvelous light. Sa lain version sa tulo ka version ni akong gikuha no sa English, diya sa message nagingon, but you are the ones chosen by God, chosen for a high calling of priestly work, chosen to be a holy people, God's instrument to do His work and speak out for Him, to tell others the night and day difference He made for you, from nothing to something, from rejected to accepted. Message na di NLT. Basahan ako sa Bisaya igsoon. Sa verse 6, tungo kay mauni siya ang sumpay sa verse 9. Nagingon diri. Kay ang kasulatan nagingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion. Ug ang musalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang ni adtong wala mo tuo, ang kasulatan nagingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na matud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Ang laing kasulat bahin sa kasulatan nagingon, kini mo ang bato nga makapandol sa mga tao, ang dakong bato nga makapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana alang kanila. Apan ang tanan mingog apan. Kamo mao ang piniling katawhan. Ang mga harianong pari ug ang mga balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katinglahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios apan karon katawhan namo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo apan karon gikaluy-an kamo sa Dios. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. As I pray, put your hands diri sa inyong kasing-kasing, Father. Among kasing-kasing, muloy po anan sa imong pulong, Lord. Mahal na mo imong pulong, kay ikaw ang pulong. Salamat, Lord, nga ipamatuod nimo kanamo karong gabion na kinsami at ubangan nimo. Aron dili kami magduha-duha, Ginoo, sa pagkinabuhi nga lahi nining kalibutana. Lord, ministeryohe ang matagusa. Ministeryohe mi, pinagi sa imong espiritu. And Lord, hamong dawato ni mong pulong, magpaubos mi kung angay na mong mausab na mi. Gangay tulid among dalan, matulid na mi. Tunga gitawag mi nimo, aron maghimo mi kalainan nini nga kalibutan.
We honor your word tonight in Jesus' name. Ang tanan mo singgit og praise the Lord. Praise the Lord. Woo! Panglingkod mo mga igsoon. Hallelujah. Thank you. Kamatikod ba mo nga kadaghanan sa mga tao attracted sila sa mga tao nga dunay lahi nga ginabuhat? Kana bang pinasahi ba? Kanang extreme ang yang gibuhat, ang mga tao ma-attract sila diretso. Extreme sports, no? Kanang mga sports nga dili kasarangan, grabe na gagay na, no? Grabe maka-attract yun ang mga tao. Mga acting, mga relasyon, ngani kasagara sa mga tao, mangandoy nga makahimo ana. Tungod kay kanang pinasahi. Usahay buhis buhay ang ginabuhat sa mga tao. Unsa man ang ilang purpose niya na. No ngano, dunay uban nga naghimo og pinasahi ning viral sila sa social media. Nahimo silang kanang may viral kanang may kuan siya kanang nakot og attention sa mga tao. Unsa man ang purpose sa tao? Unsa ilang katuyuan ana aron mo sikat? No? Aron kanang kuan ba siya kanang extreme sports, kanang kuan ka mga tao bitaw kanang gusto gyud og lahi. Kanang gusto nila extreme, murag malipay ka sila, passion nila ng pagimog. Extreme nga magiging ginabuhat. Aron makakwarta, aron masikat, aron mahimo siyang viral sa social media. Pero subok kayo pamalandungon, tungod kay ang mga talento, ang panahon, no, ang kusog, nagamit lamang usay peligro ang kinabuhi sa dili maayo. Apan ang pulong sa Ginoo ning gabi una igsoon, maghatag ka natog mga kamatuoran nga dili na kinahanglan pa nga mo viral pa ta sa social media. Mukot mo tag attention sa mga tao sa kalibutan. Tungod kay ang Dios nga atong gialagad og atong nakarelasyon maghatag nato og assurance o kasiguruhan sa atong kinabuhi uban kaniya. Hisgutan ako tonight ang uluhan, Make a Difference o subtitle, I am different. Ang tanaming og I am different. Lahi ko. Anong lahi ka? Ano yung mga verses katong gibasa? 9, 10, duha ka verses. Magiskog kog duha ka kamatuoran. Mamubo ra gyud ni siguro no kay duha ra man ka kamatuoran nga samtang nagtuon ko niini. Nahimo ni siyang namalandong ko because kaning nga mga semana Sunday, tulo ka Sundays, nag-challenge ang Ginoo nato nga mahimo tang magamit sa Dios para sa mga tao nga pamakailan niya. Nagisguta about value sa kalag. Nagisguta about magkuan sa atong treasure, investment para sa mga tao. Ug magisguta make a difference for others. So, una nga kamatuoran nga kinahanglan mo abot sa atong karong igdulungog o sa atong kasing-kasing mauni. We are different. You are different. I am different. Ganyan mong kagalingon, I am different. Lahi ko. Lahi ka. Unsa may nakalahi nimo? Anong lahi man ka? Ang imong identity, ang imong standing at tubangan sa Ginoo, sa dihang gidawat nimo sa Jesus nga Ginoo manluluwas, ug imong gisurrender, imong kinabuhi diha kaniya. Imong gikumitar, imong kinabuhi diha kaniya. Naana kay bagong identity. Naana kay bagong pagkatawo uban kaniya. Siguro di pa nimo makita tanan sa imong kinabuhi, sa nang gidawat nimo sa Jesus nga Ginoo manluluwas, pero atubangan niya bag-o na kag identity. Okay, una nimo nga
kanang pagbarog atubangan sa Ginoo. Una is pinili ka sa Diyos. You are a chosen people. People as a whole, kinatibuk-an ingon nga parte sa lawas ni Kristo. O individual, isag-isa, sa dihang gidawat ni mo si Jesus nga Ginoong manluluwas, usa ka sa pinili sa Diyos. Naunsa pagkahitabo, nga nahimo man tang pinili sa Diyos, mga Gentiles, mga Hintel. Unsang pagkaagi, nga nahimo tang apil sa pinili. Tungod sa pagdumili, rejection of Israel. Ang Israel, mauna siya ang chosen people of God sa Old Testament. Sa kanila, gi-offer ang salvation. Minani si Jesus para sa iyang katawan, ang mga Hudiyo, pero wala mo dawat niya. Ngani maonoy gigamit para malansang siya sa cross. Ug tungod sa rejection, sa pagsalikway sa mga Hudiyo, kang Jesus ingon nga Ginoo manluluwas, gi-offer sa Dios ang salvation ngadto sa tanan. Muna ang Biblia na ingon, sa tanang mutuo ug mudawat kaniya. Amen? Sa tanang mutog mo dawat kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Hudiyo man siya, Hintil man siya, ang tanan nga midawat og mituo, og misurrender silang kinabuhi ngadto kang Ginoong Jesus, pinili siya sa Dios. Nagingon ang Biblia, diri sa Ephesians chapter 1, verse 9 to 14. Ephesians chapter 1, 9 to 14. God has now revealed to us His mysterious will regarding Christ. Iyan ang ipadayag, ang mystery, ang kahibulungan nga kabubuton sa Dios mahitungod kang Kristo, which is to fulfill matuman ang iyang kaugalingong plano. Good plan niya sa tao. And this is the plan. Magmaol ka niya ang plano. At the right time, He will bring everything together under the authority of Christ. So yang ipadumala tanan, diha kang Kristo Jesus. Everything in heaven and on earth, langit ug yuta, mailalom sa pagdumala ni Ginoong Jesus. Furthermore, because we are united with Christ. Are you united with Christ? Naiusa ba ka ni Kristo? Listen. Because we are united with Christ, we have received an inheritance from God. Nakadawatag panulundon kay kan sa Dios, for He chose us in advance. Kay gipili taniya, wa pagani ka matao sa kalibutan, gipili na ka sa Dios. Masabtan ba na nimo? Dili. Di ta kasabot, ana. Wala pa ka natawo. Wa pa maminyo imong ginikanan. Gipili na ka. Dili ni nato sabton. Let's just believe what God says. Kasi diyang tuuhan ni nato, ang atong kaugalingon, makaingon sa atong kaugalingon ba? Salamat, Lord. Out of the millions sa kalibutan, I am chosen by you. Imo kong gipili. Okay. And He makes everything works out according to His own plan. Muna yung kaugalingong plano. Christ's purpose was that we Jew, mga Hudiyo, who were the first to trust in Christ, unang misalig kang Kristo, would bring praise and glory to God. Okay. Sila unta to gitawag. And now you Gentiles, may mga Hentel dire. Kita mga Hintil ta, di ta Hudiyo. And now you Gentiles have also heard the truth. Kadungog putas kamatuoran. The good news that God saves you. And when you believe Christ, sadang mituo ka kang Kristo, He identifies
identified you as His own by giving you the Holy Spirit. Iya kang gi-identify. Iya kang giila. Kani ako pinaagi sa paghatag sa Espiritu niya. Tungod ang nakabaton sa Espiritu ni Kristo, iyan ni Kristo. Kabaton ba ka sa Espiritu ni Kristo? Unang hinay man ang amen. It's by faith. You confess Jesus as Lord. Mayroon ka, I receive you, Lord, into my heart. The Spirit of God, by faith, may puyo sa imong kinabuhi to bring life to your dead spirit. Ang Espiritu sa Diyos, mo'y naghataw og kinabuhi sa patay natong Espiritu tungod sa sala nga napanunod nato kang Adan ug kang Eva. Are you receiving the truth from the Lord? Whom He promised long ago. He identified you as His own. Yan na ka sa Diyos. Amen ba? The Spirit is God's guarantee. Ang Espiritu sa Diyos mo'y garantiya that He will give us the inheritance He promised and that He has purchased us to be His own people. He did this so we would praise and glorify Him. Makita nimo, dili na ganyan, kita nimo ang purpose ni Lord sa imong life. Abi ni Megson, sa ditang makahibalag ko nga, gipili ko sa Diyos. Dili ko katuo ba? Dili ko katuo. But I accept it. I am chosen by God. Akseptahon nimo nga gipili ka sa Dios aron mabarugan nimo ang imong standing at ubangan sa Dios. Kay kung di ka kabalo ani nga kamatuoran, magwara-wara ka sa kalibutan bisag si Jesus imo nang Ginoo manluluwas. Number 2 nga kamatuoran. You are a royal priesthood. Ang tanan mingon, I am a royal priesthood. Kinsa maning royal priesthood? Sa uban gyud sa ang version, high calling of priestly work. Unsay trabaho sa pare, dili ka ng pare karon ha. Pare sa Old Testament, priest lang, pare lang, ordinary. Ang ordinaryo nga pare sa Old Testament, ang ilang trabaho, every day sa temple, mudawat silag mga mananap. Karnero, kanding, baka, kalapati. Kay walay musimba dito sa temple nga walay dala para halad. So katong halad nilang mananap, maotoy puli sa ilahang sala. Ihawon to sa pare, ang dugo, puli sa sala aron makasimba sila sa Ginoo. But the high priest, kaning royal priesthood, kani siya once a year ni siya musulod sa labing balaang dapit. Tungod kay ang temple gidivide na siya. Kani siya mao ni siya ang outer court, mao ni siya ang holy place, and the last is the most holy place. Mao na ang structure sa templo nga building sa una. So ang pare tama na sa holy place. Tama ra siya diha. Manguha siya sa mga halad sa mga taong musimba, ihawon, uli na pod. Pagkasunod na po, nakasala na po sila. Ato na po sila sa templo. Mag-ihaw na po dito. Then halad na po. But the royal priesthood, the high priest, once a year siya. Musulod siya, dili sa holy place, but dito sa most holy place. Kinsa man tuwa dito sa most holy place. It's the presence of God. So ang high priest, kuliktahon niya tanang halad, dugo, ug dalon niya tong dugo. Musulod siya dito, doon na siya dire, gibutangan siya kadina, iyang tiil. Kay walay makasulod sa most holy place. Kung di siya takos, patay siya dito sa presence sa Ginoo. So dili man siya kasulod, birahon na lang to nilang high priest para save po sila. Now, so imagine na ninyo ha,
once a year, ang royal priest musulod sa most holy place, siya ra ang maka-experience sa presence ni Lord. Once a year pa. Ang pare, katong magdawat dito sa holy place, wala siya kasen sa presence sa Ginoo. Ang royal ra, katurang high priest. Igsuon ko diya sa Ginoo, kasabot ba ka sa imong nahimutangan karon? Tungod sa sakripisyo ni Jesus, yang kawalingong dugo, milukat kanakto, ug sadyang gidawat na to siya, nga Ginoo ug manluluwas, makahimo na tangtanan pagsulod sa labing balaang dapit, which is the presence of God. Pangutana, nakasulod ba ka karong gabi una? Nakabati ba ka sa presence ni Lord? What a privilege! Unsa ka privilege na makabati ta sa presence ni Lord. Anytime ta mo duol sa presensya sa Ginoo, mabatian niya. Mabatian na to. Why? There was someone who paid for it. It's the blood of Jesus Christ. Imagine ka once a year, makabati siya sa presence sa Ginoo. Ikaw, kung gutom o uhaw ka sa presence ni Lord, pwedeng every day, every hour, you will experience the presence of God. Pwede ka makasulod sa labing balaan. That's the presence of God. Muna ang ayaw gamay-hamaya, imong kaugalingon. Di siguro kakasulod dito sa lugar, dito sa Malacañang. Tomorrow, mag-persona nga atong bagong presidente, si President Marcos. Di siguro gani kakalili sa Malacañang. Pero maswerte ka sa tanan because you can audience in the presence sa Ginoo. Ma-audience nimo ang presence ni Lord. Mahimo nimong ma-experience ang presensya sa Dios sa diyang muduol ka kaniya. Imagine ang tao. Walay duol-duol sa presensya sa Ginoo. Munang siging sala, siging halad, siging sala, siging halad. But because of the blood of Jesus, ang kurtina nga nagulang sa labing balaang dapit gikan sa mga tawo naputol o nagisi aron ang tanan makasulod sa presensya sa Dios. How about big clap offering to the presence of God? Walay samang kalipay. Sa presensya mo may kalipay ko. Sa presensya mo, may kalinaw ako. Sa presensya mo, may kaayuhan ko. Muna ang taong perming doon sa presensya sa Diyos. Healthy mind, healed heart, humble spirit. Permi gani ka nakigdungtong sa presence ni Lord. Ikaw pinakakontentong tao sa tibok kalibutan. Igsoon, muna ngayon ang Romans chapter 12 verse 1. Romans 12 verse 1. So dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He has done for you. Whew. Di ba nato mahatag sa Diyos atong lawas tungod sa iyang gibuhat nato? Ihikaw ba nato ang paghimaya sa Diyos atong lawas? Nga mahimaya ang Diyos sa ginabuhat sa atong lawas, ginabuhat sa atong mata, ginabuhat sa atong dalunggan, sa atong tiil, sa atong kamot, sa atong bakba, sa atong una-una. Naging nang ta, dear brothers and sisters, I plead you to give your bodies. Let them be a living and holy sacrifice. The kind that He finds acceptable. This is truly the way to worship Him. Muna ang taong magsisimba sa Ginoo, makasala man siguro, pero dili na makasasala. Amen? Doon na siya awareness
sa presence ni Lord sa iyong life. Nang gusto ipabalo sa Ginoo sa imuha, nga ikaw karon pinili na sa Dios. Ikaw karon maunay magdalag pagsimba niya. Amen. Amen, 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 amen. Ikaw na ang muduol, ikaw na mismo imong lawas, mismo imong kamot, mismo imong bakba, maunay gamiton sa pagsimba. Sa una mga mananap ang ihalad, ikaw karon halad. Inam ko galon, ako karon halad. Unsa man kang halad? Piang, unsa man kang halad? Hugaw, limpyo nga halad atubangan sa Dios. Woo! You are a chosen people. You are a royal priesthood. What a privilege to worship the King of Kings and the Lord of Lords. Unsa ka pribilehiyo, unsa ka dakong dungog sa matag usa nato. Sa una balikon nako, usaray makasimba. Usaray maka-istorya sa Ginoo didto sa most holy place. But karon bisag unsang orasa nga gusto kang muduol sa Ginoo, pwede kang makaistorya sa Ginoo sa presensya niya. Woo! Number 3. Kinsa ka, number 1? Okay, balik na ko. Kinsa ka, number 1? Number 2? Number 3, you are a holy nation. Balaan ka, igsoon. Usa ni katawag nato to be holy because God is holy. What do you mean by holy? What do you mean by balaan? It means dedicated, consecrated, separated. Nasiparar na ka. Di na ka mao sa una. Gisiparar na ka sa Dios. Kay doon na siya purpose nimo, higher purpose ay mo. Balik ko na ako, it means dedication, it means consecrated, but pasabot for God's purpose only. 1 Corinthians chapter 1 verse 2. 1 Corinthians chapter 1 verse 2. I am writing to God's church in Pagadian, in Happy Church. I am writing to God's people in Happy Church. To you who have been called by God to be His own people. He made you holy. Gihimo kaniyang balaan. Buot pa sa buot, ikabalaan. Gihimo kang balaan. Gimatarong ka sa Diyos by means of Christ Jesus. Shh. Dili pinaagi sa binuhatan. Dili sa maayong binuhatan. Gibalaan ka sa Diyos pinaagi kang Kristo Jesus. So kung naa si Kristo Jesus ay mong kinabuhi, gibalaan ka sa Diyos. Just as He did for all people, sama siyang gibuhat sa tanang tao everywhere, who call on the name of our Lord Jesus Christ, their Lord and ours. Gibalaan sa Diyos ang mga tao nga nagtawag niya Ginoo. Nagtawag niya Lord. Nagtawag ba kanya Lord? Gitawag ba nimo si Jesus nga Lord? Iksoon, dawatang kamatuoran, gisiparar na ka sa Diyos. Ang hugaw di na pwede nimong balikan. Di na nimo pwedeng buhaton. Because you are dedicated. Kana kitang mga hayop nga, i-dedicate sa Ginoo, isiparar na. Dili na pwedeng gamiton sa laing purpose. Para ragyo na sa Ginoo. Para ragyo na sa kamaing gamit. Ikaw o ako, dili hamay-hamay igsoon ha. Paminaw jud pag-ayo. Kay atubangan sa Dios. Siguro tan-aw nimo sa ang kaugalingon daghan pang mga mansa sa imong kinabuhi. Pero sa diyang dawaton nimo ning kamatuoran na mapuy-an nimo ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi.
You are a holy people, a holy person, a holy nation. Tungod sa gibuhat ni Jesus atong kinabuhi. Ephesians chapter 2, verse 17 to 19. Pwedeng mulingkod na ko mga igsoon. Kay ning kuan ang akong napalapa. Ephesians 2, 17 to 19. He brought this good news. Iyang gidala kining maayong balita. The good news of peace. Ang maayong balita sa kalinaw. To you Gentiles, may Gentiles diri? Who were far away from Him. Layo kayo sa iya sa una. He brought peace to the Gentiles, peace to the Jews who were near. Duol ra kay sila. Duol kay sa luwag. Kay sila ang chosen people. Pero patas na di ay. Kita nga layo kayo, nagdala siya peace. Ang mga Hudiyo nga duol kayo, He brought peace. Now, all of us, Hudiyo, Gentile, can come to the Father through the same Spirit because of what Christ has done for us. Tanan jud tungod sa gibuhat ni Kristo. Naatay kalinaw sa amahan. Nakigpis ang Diyos nato. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ. So now you Gentiles, mga Gentiles ako na, are no longer strangers, no longer foreigners. You are now citizens along with all of God's holy people. You are now members of God's family. Wow, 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 Lord! Hallelujah! Munaming mo sa imo, dili aksidente. Nga nakadungog ka sa maayong balita about Jesus, ayaw na siya gimo ang gamay. Because what Jesus have done to us, nagdala sa tuag benepisyo. Layo tatanan sa una. Duo ra tuod ang mga Hudiyo. Pero patas tatang tanan karon. Salamat sa Ginoo. Dili na ta dumuluong. Sakop na ta. Di na ta stranger. Igsoon, di na ta ilo na anatay papa. Sakop na ta sa pamilya sa Diyos. Ayaw katingala nga muadto ka sa gawas, muadto ka sa laing lugar, siguro may mga OFWs, no, nasa barko, nang trabaho sa Dubai, nang trabaho sa laing nasod, makakaplag hapon ka dito pamilya sa Diyos. Makakaplag hapon ka dito born again Christian, kay nakatap ang pamilya sa Diyos sa tibuok kalibutan. Isang asa ka padulong, naagyoy mga tao sa Ginoo, dili mahutdan ang Diyos og mga tao. Amen? No? So, akseptara na anak kay pamilya espiritual. Walang ka nakabatog pamilya physical. Di lang imong apelido mauna. Wa mo tay apelido day no? Kristohanon rata. Doon na tay pamilya physical. But kung maura na pamilya nato, wala pa ta ma-born again. Kaya ang tanang born again, dunay spiritual family. And you are part of the Happy Church family. Lipay ba ka nga party ka sa pamilya sa Happy Church? Usarani sa mga pamilya, diri sa Pagadian, daghang kayo, no? Nga mga kauban pa nato, pero lahilan na po sila mga karatula. Salamat sa Ginoo nga nahimo tang parte nining dakong pamilya sa Dios. Because of what Jesus have done. Unsay gibuhat ni Jesus para sa ato. Okay, number 4. Unsa to'y number 1 natong standing sa Ginoo? Woo! Number 2. Royal priesthood. Number 3. Holy people. And number 4. God's own possession.
Gipanag-iya na ka sa Diyos. Iya na ka. Ayaw na pagbut-buot sa imong kaugalingon. Gibayra na ka. Gitubos na ka. Isaiah 43 verse 1 to 2. Isaiah 43, 1 to 2. Apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo, nga mo'y nagbuhat kanimo, o Jacob, ug nag-umol kanimo Israel, mga katawhan sa Dios. Ayaw kahadlok, kay gilukat ko na ikaw. Gipili ko ikaw, og ikaw ako ana. Grabe po si Lord, oy. Magbabalak. Mag-uban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan. Dili ka malumos, inigtabok mo sa mga suba. O iniagi mo sa kalayo, dili ka mapasok o lamyon sa mga siga nini. Kanabi tong imuhang kabtangan, imo gyud ng tipigan, di ba? Labi na kanang mahal nga kabtangan. Kanang mahal pa to pa sa usa nga nabaan dito. Tanan namong appliances mga mahal. Nga damage. No? Unahon yun na to, nag-safety atong mga kabtangan nga kanang mahal nga to yun ang gipakabililhon. Ikaw ako, bililhon ka atubangan sa Ginoo. Giangkon ka sa Ginoo. Grabe. Giangkon ko sa Ginoo, giangkon ko. Ingon ko, ingon ani, pobre ramang ko. Muon ni akong kinabuhi, giangkon ko. Yes, giangkon ka. Kabalo ka sa diyang giangkon ka sa Ginoo. Nagpasalig siya sa imong kinabuhi. Kung moabot man daghang pagsulay nimo, di gyud ka malumos. Kung doon na may temptasyon nga init kayo, di gyud kang masunog. Nasunog na bakas temptasyon. Hibalo importante kay kaatubangan sa Ginoo. Hatagig importansya imong kaugalingon. Ipaangkon imong kaugalingon sa Ginoo. Grabe si Lord. Kung siya may miangkon nako, siya may bahala nako. Amen. Siya'y bahala nako karon, samtang niya pa ko sa lawas, niya pa ko sa kalibutan. Siya'y bahala nako sunod nga kalibutan. John chapter 17 verse 10. All who are mine belong to you. Muna prayer ni Jesus sa chapter 17 sa John. Muna yung mga pag-ampo sa iyang mga tinunan before siya, doon na siya gibilin siya mga tinunan. Muna yung prayer sa iyang amahan. Amahan, katong tanan nga, those who are mine, katong midawat nako, katong mituo nako, belongs to you. Imo ni silang tanan. And you have given them to me. Imo ning gihatag ka nako, so they bring me glory. Igsuon, di na ito masabtan, no? Ang kuan sa Ginoo sa tuwa. Wala ta kabalo nga. Ingon ani di ay naabda nato. Sa diyang gi-invite ta. Sa diyang mi confess ta. Sa diyang abot atong pagtuo. Sa diyang misulod tag-encounter. Sa diyang mipadayon ta. Giangkon di ay ta sa Ginoo. Ingon ana ang Diyos sa iyang atong standing atubangan niya. Unsa ra may atong response, mituo rata, midawat rata, pero tanan unsa ning benepisyo, tanan yang gipaabot nato. Ingon siya, ikaw na karon mao ni. Pinili ta ka. Royal priesthood na ka. Holy na ka. Ako na ka. Balik ko na ako. Mao ni atong identity in Christ. Basig doon naman ko, mo feel bitaw na to. Usay daog-daogon ta atong classmate, daog-daogon ta sa trabahoan, murag biayon ta, murag igamay ta, murag nakaminos, wa patay trabaho, no, until now. Murag inani pa atong panghinabuhi.
But ayaw lang na tanawa. Kanang mga naasa mga palibot na to. Kanang mga tao nga murag nakaminos na to. Tanawa, kinsa ka atubangan sa Diyos. Iisugid ni. Isulti ni. Believe it. Embrace it. And live for it. Kinabuhian ni. Sa diyang mga play kag trabaho, Lord, nanay mong pinili. Niya na ang royal priesthood, Lord. Niya na ang Holy One. Niya na ang imong kaugalingon, Lord. Mga play na ko, Lord. Tuuhi nga mauna ikaw. Puy ina. Kana bitang bata. Kung sige nag-ingon ni mo. Wa kay buot. Tapulan ka. Kada buntag tapulan. Unsa may matabo diha? Tapulan. Munay mark niya. Ay, sikuan katong tapulan. Ngano mang nahimuon man siya. Ngano mang natapulan man siya. Kaya iyang kituuhan. Sige niyang madunggan. Tapulan. Bisag mo buhat siya maayo. Maugya pong tanaw, tapulan. So, puy, ana lang niya akong tapulan. Unang dunay mga mama, o dunay mga anak, mo namang gitanaw sa kong papa, ngayon ani na lang yun po ko. Pero ang tanaw sa Diyos ni mo, dili na mao. Ang tanaw sa Diyos ni mo, woo! Ipanagiya na kaniya. Siya may tagiya sa tanang baka, sa tanang nasa kalibutan. But ikaw ang pinaka-possession sa Ginoo. Ikaw ang pinakamahal sa Ginoo. Ikaw ang mata sa Ginoo. Pagkabuntag niya, nakakaon na baka. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Sa di ta katuo, no? His eyes are on the sparrow. Mukanta ko na sa kong pagsimba ba? Your eyes as on the sparrow and your and your hand. Basta kay, bisan imong mata na sa mga langgam, but mas importante ko kay kanila. Ako yung sultian akong kaugalingon ba? Grabe, special kay kano. Ang puyan ako na. Para daghang kaayo mo paubos na to sa kalibutan. Bot mauna, nga sa dang gidawat ni mo si Jesus nga Ginoong manluluwas. Giangat kaniya sa kalibutan, igsoon. So mao niyang tinuod nga ikaw, dawat man ka og dili, mauna na ikaw karon atubangan sa Dios. Kung tinuod kang nakabaton ni Kristo sa imong kinabuhi, you are different from others. Lahi na ka sa uban. Nga wala pa makabaton sa imong nabatunan. Kinsay nabatunan nimo? Kinsay nabatunan nimo? Si Kristo. Kinsa si Kristo? He is light. He is light. Tinuod nga kinabuhi imong nabatunan. Dili kining kinabuhi sa ginhawa, sa ilong. Mo ni physical nga ginhawa. The real life inside of you is eternal life, the life of Christ. So, igsoon ko diya sa Ginoo. Kay dili man aksidente nga miabot nimo ang pagtuo ni Lord. Iyang gideklarar kung kinsa ka karon atubangan niya. Aron, ang tanan mingog aron, mabuhat nimo ang iyang purpose sa imong kinabuhi. Gusto niyang ipahibalo nimo kinsa na ka. Para imo nang mapuy-an ang iyang katuyuan sa imong kinabuhi. I pray nga makasabot ka niini. Ug mausab ang panglantaw sa imong kaugalingon. Ug nga mahatagan nimo bili ang standing nimo atubangan sa Ginoo. You are different. Ingna mo kaugalingon, lahi gyud ko. Say nakalahi nimo. Say nakalahi nimo. Mingon siguro ka, lahi ba ako adi mo puta mag-ingon ana, di ba? Mingon kasi mong classmate, lahi baya ko. Nga, wa nakitang lahi.
Pag sure diha. Ikaw rin nakahibalo kung nalahi na ba ka. Di ba? Di ba, Igsoon? Ikaw mo'y naka-experience, anak. No? So, ato na nang isugig na, I am different. Different na ko sa akong mga kauban. Ang akong mga kauban, sige lag. Sige lag panikas, ako dili na. Ako mga kauban, sige laglaag-laag, suroy-suroy, wanig simbahan hapit na mahuman, ang wali, dili na ako. Walay mo simba diri nga wali hapit na mahuman. Paulion ako. Kay murag ning simot, gikan sa Euro Plaza. Hello? You are different. You are the light of the world. Ikaw ang kahayag, Igsoon. Ikaw ang salt of the earth. Dili na kinahanglan pa mangita kag approval sa tao. Listen. Di na kinahanglan pa mangita kag approval sa tao. Di na kinahanglan pang mo-viral ka dito sa social media. Di na kinahanglan pang mag-live streaming ka dito, pakita pa nimo ng unsa pa nimo. Because in the sight of God, balaan ka. Pinili ka. Iya ka sa Diyos. O you are a royal priesthood. Patubangan niya. And number 2, the last. You can make a difference. Because you are different, you can make a difference. Kay lahi naman ka, sumakahimo kag kalahian sa uban. Makaamin pa ba ka? 1 Peter chapter 2 verse 9. Letter part, ingon siya. As a result, ang tanan mingog, as a result. Unsa may result? Anong na may result? Because of the, tungod sa standing na to. Chosen people, royal priesthood, holy nation, God's own position. Muna siya nga, as a result, ingon nga resulta, to kay lahi na ka, you can show others the goodness of God. Makapakita na kakaron unsa ka maayo ang Dios. Nga nagtawag nimo from darkness into His wonderful light. Di lang light, wonderful pa. Sa laing version, diri sa TLV version, so that you may proclaim. Aron imo nang ipoklamar. Proklamar imo nang ibandilyo. The praises of the one who called you out of darkness into His marvelous light. Kay bulungang kahayag ang kangit-ngit di gyud makapenetrate. Sa message nga version, ingon siya, you are now God's instrument. Instrumento na ka sa Diyos. Di na ta instrumento sa yawa. Di na ta instrumento sa atong boss, sa atong mama, nga pa makabig, sa atong uyab. Unsa pa na? We are now God's instrument to do His work. Ang tanan mingog His work. Buhat, magbuhat na sa iyang buluhaton and speak out for Him. Mga spokesman na taron, mga ambasador na takaron. To tell others of the night and day difference He made for you. The night and the day. From nothing to something. From rejected to accepted. From nothing, unsa man nga nothing. Walay relasyon sa Ginoo, wala ka bati sa presensya sa Ginoo, walay kalinaw, walay kalipay, walay katagbawan, from nothing to something. Nanang kaluwasan, hallelujah. Nanang kalinaw, amen. Nanang kalipay. What a simple life ang pakinabuhi sa Ginoo. Ingon siya, gipili kamo sa Dios aron maiya.
aron magsangyaw. Ang tanan mo magsangyaw sa kabahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Nahayagan na ba tayo soon? Daghan kayo, no? Daghang kayong kahayag ni abot nato sa sige natong basa sa Biblia. Sige natong paminaw sa pulong sa Ginoo ang mga dark nga parts sa atong life na hayagan. Kung mahayagan na gani na pabilin diha sa kahayag. Biyai ang kangit-ngit. Biyai ang daily iya sa Ginoo. Embrace katong iya sa Ginoo. Ang kahayag nga miabot nimo, ang pulong nga miabot nimo, mauna siya ang imuhang puy-an. O katong mga dark nga nalandagan, mautoy biyaan nimo. Because mauna ang parte nimo atubangan sa Ginoo. Kani bitaw nga verse, samtang na malandong ko, confident kayo si Lord. Misalig si Lord nato, nga mahimo nato ang atong parte. Nga may mutang instrument, nga may mutang spokesman, may mutang magsangyaw, confident siya nato. Why? Kay different man ta. Lahi man ta. Nabag-o naman ta. Na may truth sa tua. Ang kamatuoran niya man nato. Ang kabaguhan ato namang gipuyan. Sukam pa din si Lord mo gamit nato. Uban sa standing nato atubangan sa Ginoo comes our privilege to make a difference in the life of others. Kauban sa itong pagbarog atubangan sa Ginoo, privilege na to nga maghimo kalainan sa uban nga wala pa makailan niya. Those who are lost, katong nangawala pa, katong separated from the life of God, atong i-share ang atong kabaguhan. Share our testimony. Giunsad sa Diyos paghimog difference sa atong kinabuhi. Unsa may kalahian before Christ and karon nga na si Kristo. Igsoon, from nothing to something, mao to pagingon sa Biblia. From rejected to accepted. From darkness to light. Na anak ka sa kahayag, gikan sa kangit-ngit. From sinful to a brand new creation. Gikan sa makasasala. Nakasala paghihapon, pero nangagpasaylo. Everyday, ang sala gipasaylo sa Ginoo. Busa gisugo ta sa Dios to show others the goodness of God. Ipakata sa Ginoo sa uban nga maayo ka ang Ginoo. I-proclaim nato ang pagdayeg sa Ginoo. Mahimutang instrumento to do His work. Mo nang ang challenge nato the whole month of August. Mo speak out ta. Ingnay mong kaugalingon, mo speak out ko. Di na ta maghilom. Hello. What ay mahimong difference sa kalibutan kung maghilom ta? Kung dili ta mangilabot. Mabitaw nga, gikuan sa ta sa Ginoo sa atong standing uban niya. Aron doon na tayo confident. Balik ko na ko. Di pa siguro ta, tinutibuok na usab. Di pa sudagkan pa kayong area. But katong ni-shine na area sa atong life mo, ito'y paggamit na to sa Ginoo. Never again go back to darkness. Kay lisod kaayo igsoon. Kung gikan ka sa kahayag, mubalik ka sa kangit-ngit, mudulom pagsamot imong kinabuhi. Kay ang purpose sa Ginoo, sa imuhang karong pagbarog niya, gusto niyang gamiton ka. Imong kinabuhi magpakita unsa ka maayo ang Ginoo. Sa iyong trabahuan, sa una siguro, muadto ka sa trabahuan, ang alas 8, himuon nimong alas 9 mo pa'y pag-adto nimo karon alas 7 to anak ka. Nakapakita anak kagayag. Sa una tapulan kang empleyado, karon kugihan nakapakita anak kagayag. Sa una estudyante ka, kusog kay ka mangupya, sugay ka mangaway, karon hello. Maura gyapon. Kusog kayo mo tulibagbag sa mama, kusog mo sukol sa mama, karon mura gyapon. Tapulan sa balay, mura gyapon. No. Show others the goodness of God sa atong life. Dakang kayo ta, mapakita na to. Di na to nituyoon. This the product. Mo ni ang product. Mo ni ang resulta
sa buhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Si Paul bitaw, si Apostle Paul, di na ako basahon sa Acts chapter 22, 1 to 15, basa mo ani. Nagtestify si Paul sa iyang life. Kasi siya Hudiyo, siya grabe, kay siya great tradisyon niya. Sa iyang reliyon, grabe. Mo tayo gingon nga pakamatyan sa reliyon. But God chose Paul. Gipili siya. Sa wala pa siya makabig, Saul iyang ngalan. Yang gisaysay ang iyang kasugilanon. Giunsa niya nahimamat ang persona ni Ginoong Jesus. O ni-testify siya atubangan sa mga kadagkuan. Naabot siya sa Roma, sa mga kings, sa mga hari. Atubang siya sa prisuhon siya, dito sa prisuhan. Ang mga piniriso, ipangsangyawan niya. Because sa tawag sa Diyos ni Paul, verse 15, mingon siya, for you are to be a witness. Anong gikabig si Paul? Ang iyang testimonyo, grabe kaayo ka. Kakuan ka ng, ang uban ko nga mga Kristohanon, pagkakabig ni Paul. Sa ay mo padula na. Taprisuhon pa lang taana, kay nagukod ba na siya, kay ang tanang mo, mga Kristohanon, gukdo niya, ipapriso. Ang uban nagpalayo. But si Paul, na born again na di ay. Ang purpose di ay sa Diyos is for you to be a witness, telling everyone what you have seen and heard. Anong gipasinati ta? O kapag uwan, humanta na luwas. Aron, masulti nato, mahimutang saksi. Nga tinuod ang kaluwasan, tinuod ang kabaguhan, tinuod ang kalipay, tinuod ang presensya sa Ginoo. Mauna kita ang saksi niini ngadto sa uban. Unang si Paul, wala siya maghilom. Si Pastora, wala maghilom. Ikaw, wala maghilom. O katong naghilom pa, magsaba na ta. We are to share our time, influence, money, strength. Atong gamito atong influensya. Na mga siguro mga tao sa inyo ng trabaho, gamitan niyo influensya. Na may trabahante na to diha o. Nagtrabaho diha sa atong function hall. Suruyo na nako diha kasimba mo, Brad. Nana kay cell group, Brad, manimba ta, Brad. Because parte na sila sa influence. Dili sila mutuo, di sila mudawat. Basta ako, nagkuan sa ila, nag-witness ila. Sila na manubag utubangan sa Ginoo. Invite others para makadungog sila. Unsa ka maayo ang Ginoo. May bang Ginoo igsoon? Kaya di sa kadungog kung walay nagwali. Amen? Walay laing gamiton ni Lord, nining bulhaton kung dili ikaw. Kung dili ikaw ako, nga nakasinati sa gugma sa Ginoo. Nakasinati sa kaluoy, sa kaluwasan sa Ginoo. Busa kung ikaw nakadawat na, ang challenge is make difference for others. Amen. Let's watch this video exon nga awit
Only believe. Unsay gisulti sa Dios sa imo ha, just believe. Puyi, dawata, kinabuhiya. Ug maghimo kag kalahian ning katapusang kapanahonan. Just doon ta sa presence ni Lord tonight, Igsoon. Matag mensahe, dili nato palabyon. Because ang mensahe, mo ipaghatag nato pagpamalandong. Muna ipakikistorya sa Ginoo sa tuwa. Basig feeling nimo, you are nothing in this world. But I tell you, tungod ni Jesus sa imong kinabuhi, you have everything in this world. Nga niingon siya, ang inheritance nato, gitaganan niya nato, maato na kana nga panulundon. Kung wala pa ka magtininuod sa imong life, kauban sa Ginoo, I tell you, don't waste your time. Ayaw usiki ang panahon ug ang tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Karon na ang time. Kung nagbulakbol gihapon ka sa imong Christian life, restore imong kinabuhi sa Ginoo karon. Pasig-uli sa Ginoo. Kay dili mawala ang pagpili niya sa imuha. Pero kung ikaw ang mupili, nga mubiya niya, way mahimo ang Diyos, anak. Siya karabasan the Lord. Salamat kay Ginoo. Imong tawag na mo, Lord, grabe, kay special. Imo ming gipahibalo kung kinsa mi atubangan nimo. Aron among mapuy-an, aron among kinabuhi magamit nimo. Because imong buluhaton, grabe, Lord, is a special nga buluhaton. For special people lamang, Ginoo, ang magamit nimo. Thank you for the privilege, Lord, na mahimong masultihan nga mo ni ako, mo na ikaw, Lord God, atubangan nimo. Salamat, Ginoo, mong dawaton, Ginoo, ang privilege nga mag-make difference sa aning nga kalibutan. As you lift your hands to the Lord tonight, Exon, kung sama nimong response sa Ginoo karon, dawaton ba nimo ang hagit? Lord, magimo na kong kalahian sa akong kinabuhi. Usbonan ako ni Lord ang akong dagan sa akong kinabuhi. Magpadisiplina na ko nimo, Lord. Magpakuan ako nimo, Lord. Magpatarong na ko nimo, Lord. If that's your desire, sige. Just tell the Lord, Lord, gusto na kong matangtang na ni, buhian na ni na ako. I want to be different, Lord. Aron mahimo kog different sa mga tao. Daghang kog classmate, Lord, daghang kog barkada, daghang kog, Lord, daghang kog kaila, Ginoo. Ah, God, in the name of Jesus, Lord, naginangla na sila nimo, Lord. Sa karabasan da, Lord, hallelujah. Lord, look at those hands, God, in the name of Jesus. Lord, kung kaming tanan diri, Ginoo, ay mong different, Lord. What a difference we made, Lord, mahimo na mo diri sa pagadian. Salamat, Lord, liguna na mga kamuta, Ginoo, nga nakadawat na tonight, Lord. Nakasabot, mapuy-an, Lord, ang imuhang tawag, among standing at tubagan nimo. Salamat, Lord, break all, Ginoo. Matangtang ang tanang gapos sa ngalan ni Jesus. Matangtang ang tanang, Lord God, ang tanang nagbabak pa, Ginoo. Tanan, Lord, tanan, Lord, tanan, Lord God, in the name of Jesus. Gisurrender ka kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, worth, Lord God, among kinabuhi, worth yun kayo, Lord. Kanang dako kayo bilin nga kinabuhi para sa mong bulaton. Salamat, Ginoo, with lifted hands. Sanang nag-surrender, Ginoo, salamat. Nga dunay kahayag, Ginoo. Lord God, ang kahibulan nimong kahayag mo danag sa matag usa.
God, salamat kay Lord. We honor you, Lord. Among mga baba mo tabi sa imong goodness, Lord. May muming instrument sa imong kaayo, Ginoo. Di mi maulaw mo sulti sa uban sa imong pagkamaayo, Lord. Spokesperson minimo, Ginoo. Di mi maula sa mga higala, mga silingan, Lord, bisan kinsa. Ikapanghambog ka na mo. To kay ikaw ang among Ginoo sa among kinabuhi. Ikaw ang tinubdan ining tanan nga niya na mo, Lord. Nga niyang kasiguruan, Lord, kinabuhi gikanimo. So thank you kayo, Lord. Thank you. Just bless everyone's hands, Ginoo. Salamat, Lord. Nung namin nadawat tonight, aron among mahatag para sa uban. We give you all the glory, the praises, oh God. In Jesus' name, give God the best clap offering. Thank you, Lord. Thank you, Lord.